Maling hinaya kay musika ning kalayo. Maggapi ko unta. Ay, tuknay, may bundang! Ay! May bundang! Naku, kasakit na nga uli ko, tuknay! Musta naman, tuknay? Wala kay gipang bate-bate? Gaminte naman kani kong tampal kay kani sakit kaaso ni akong pajod-pajod. Ay, mga pare nako! Afis kay gihapon akong mga para. Gamanday na paring Rudy. May bundang. Ay, pare Rodel! Malimpis kaya pa o kahulo, bep pabangkat. Haan ra ko sa una, maghulo bep-bep. Di naman mo maningala ala. Kay, daan pa man ta sa unang bugoy-bugoy. O sayap ka. Giudak na lulo ka. Balungon juga mo kami sa kapuhan. Nakagbuha ka kalan, udak ka lagi. Ni anak mana, daan ramang gani sa una, di ba? Ay, katong nakainom do mo, nga akong gidungan si Esmeralda, og si Rosetta, og si Fernanda, nang kakaskog pa man kumo, ana, sa una, kay gahi pa man kay hulobatan, on pa man ko. Kahibon ako sa una, pra. Kakarga ko ba siya? Kato kong takarang. Dili kita mahot tandok pa di 5 kabuok. Kanang pag-abot na ako sa amo, ha? Pelas ko sa pagkay kumana-ana, oh. Gahir na ka, Bord. Pati karoon di roon, pre. Wala di doon ko sa kabarugin sana. Ade, alam po di mga hangin ka, ato. Di ka po mo kahimo na ron. Kaya ako bisakit na rin ako likod. Karon mo pirata gapon ko. Tumararan ako ni Grobat. Putung para gapon kong mangihe. Di na ka masalang di ay mo basi-basi giday ka. Adilig mo ka mga bugotong imo ang pares. Nang sa una magainom ta, apaasun manggani ka. Pita. Dili na ako magpa-under. Sakto yung ka pa rin ikaw. Dili yun ta magpa-under. Si Maresa una, dili na siya muapas na ko. O di ko masakpan. Wala na ko problema, anak pare, kay wala na may muapas na ako nga akong pares. Kadugay namang good siyang gikuha sa langit. Di ay sa silingan. Utlo mapunto si Kuan, si paring Alje o si paring Ruben. As Ginoo ko, under man punto sa ila ang mga pares. Ginoo ko nga tuhana, Roy. Aron, gapa sa ligay mo og pare, hinahinay ko pare, kinagan pa kumpulo at sa balay. Wala, giapa sa silang pares. Andin mo na po ito. Oh, ikaw pa rin, Rudy. Bisa magbuka, oh. Ay, pre, muanta na po ko, pre, kay ay, magpahaplas ko, ani akong hawa, kay sakit na kaayo. Mo lagi ning idara na. Tanawa ng mga tao nga lapason. Pag-iyahay na lang mag-discuss eh.